Makapungot yun ni nga customer. Pabalik-balikon ta na ilang dalan, may rabag sayon. Ayo gurog embargohon ang motor. Gawa di sa kong kuko eh. Sige lang. Maing buntag, ma'am. Uy, maing buntag pod, sir. Unsa may ato, sir? Mangutana lagi kontag unsay update anang motora, ma'am, kay ako man koy kuan, ako man gud ang naka unsa ni, ako inyong nakuhaan diri ba, na-applyan ana nya. Sige nagpangutana among manager ba kung mubayad na pa may plano mo bayad kay lisod pug kaayo mag-unom na kabulan ang batal ana nya. Wa man mo ipakabana. Unsay way pakabana, sir? Tarungan ang istorya nimo, ha? Nga kada bulan man ko gata gani sa kong anak, kada bulan ni ginabayaran ba? Say kada bulan, ma'am. Klarohon lang ato ha. Ako kailaman jud ko si mong anak, si Jimmy. Katong padala-dala nimo sa motor. Walay Jimmy ni abot diri sa kumpanya, walay Jimmy ni bayad diri. Ang mayo unta, ma'am, kay imuha maning pangalan ng nakabutang diri. Ikaw unta gyud mismo mo bayad diri. Ayaw isalig-salig sa imong anak. Wa man ibayad imong anak diri. Kanawa? Wa kay kalibutan. Unom na kabulan, wa may bayad-bayad. Na. Mao gyud na akong problema, sir. Wa na gyud ko ilabot na, sir. Kay wa gyud ni batal ning motora ni kay kada bulan gyud ko gabayaran ni, sir. Oh, ginapadala na ko paminti sa akong anak ba. Wa gyud ni batal gyud. Ginapreparean gyud ko ni kada bulan gyud akong motor para di mabatalan. Inunsa naman na ron? Kung manubaga na, sir, kay basta kay wanay batal akong motor. Sige lang, ma'am, i-check na ko diri sa listahan o unsay kuan basig nalipat lang pug ko, pero kung akong makitaan dito nga unom jud ka bulan ang batal, tuguti lang jud mi nga mosubida diha kauban ang manager, magdala pud mig isa ka driver kay amo na yung dalon ang kanang maong unit. Mubalik kog tawag karong taon-taon, ma'am. Daghang kayong salamat ug mayong buntag. Ay, bayarin Jimmy ang motor? Ha? Sino ya bayadi? Bayari. Wala ni mabayaring motor? Gibayaran man ako motor. Gibayaran na na. Huwag man na gitong. Gi-applyan mo lagi. Kadahatag ni magkwarta, mga to ko sa kumpanya, ginabayan ako ng motor dito. Naman yung resibo niya, oh. Tawagan ko kaniya. Bag ko lang yung tawagan ba? Wala ni mo na bayarang motor. 6 months na daw ang batal, anak. So 6 months nga. Gibayaran ako dito. Napakiton pa ka sa resibo niya, Kalawan din ang trabaho ni mo. Kaya ako. Nanikamot ba ako para mangbayad, ano? Nya imurang na naon. Bahala scam dito. ko na. Di ko tumotong kuwan. Manawag bago nag-scam na. Sa gibayaran akong motor dito, ah. Na, ikaw gi, managot ani ron, tanawa ron. Managot? Ako naningkamot kog bayad niya, inanaon ron nimo imurang. O ba ni batal akong motor ba ya? Ginabayaran ba na kada bulan? Gibayaran man ako dito ang motor na to guma. Unsay gibayaran nga? Ay to na mabasin scam na nanawag. Motor ka kung manhi na diri, ah. Pabuto pa rin mong manay diri ah. Scam man na anak kung nanawag ra. Ang motor kay 6 months na wala ibayad. Ako na dito. Kadahatag ni mo kwarta, bariyan ko na dito. Muadto ko sa kumpanya jud. Araw nga lang jud. Napagi-resibo na sa bag diya, oh. Daghang kayo. Na mo ato ba tanawag sa mo ato na sila diri kauban sa manager. Dito mo gining embargo tong motor. Bato ano yung madlok man ka nagbayad na kada bulan. Ate bitaw ka di ka moto bang ha? Ikaw ta moto ba ya? Kumuani? Ate bitaw ka. Utang diri. Ay. Ojin. Sala. Buntag, ma'am. Buntag. Buntag sir. Ako ritong kuan sa kumpanya kay yung kuan sa motor. Ako ritong manager. Tinta ko musubida nya kay itagan ta mo palugit. Dugi nang mo kabayad. So karon yan mi diri ka kauban ko kuan kolektor. Amo na lang kuan ang motor. Ikaw na niya rin, sir? Oo. Sir, ako, sir, hindi ko nagkulangan ng motora, sir, kay kada bulan, ginabayaran ko ni sir, kaya paningkamutan ako para di mabatalan. Yung unsa naman yung istorya nga nung 6 months way bayad. Mo ning motora sa. Ayaw sa, sir, istorya sa siguro na to, sir, no? Ako, anak mo man akong ginatagaan, sir. Yaningon man daw siya, sir, yung ginabayaran man daw niya. Bariyan ko na dito. Ikaw pag mismo nga gibariyan ako dito, ah. Ayog pasagadong wa kani adto dito. Tami ma wa man bayad na si mong anak. Waon na lang Ako, ginamo sir, ni. di ko mangilabot ani, sir, kay unsa na akong hinaguan, sir? Wala ito ayaw kong hinaguan. Asik pasagada, sir. Ikaw pag gibariyan ako ato, ha. Oh, na mong manager dong. Nagbayad. Wa ko nagbayad ana. Ikaw kung gibariyan dito, kay ikaw pikolektor. Ay kung himo ang bugo dong kay ako nagtrabaho ra pud ko pataplon ko nimo sa. Sir, ayaw sa siguro na ang motor, sir, no? Gibariyan di ka ato ba? Ako, sir, unsa naman nung uni ako naman nanoy. Basta siya kung gibariyan ato man kitong Ay sig ginasuko. pasagad wa ka ni bayad. Basig. Ako pa himo nimong butbuton. Sorry kayo mo. Sorry. Nako, nabariyan mo to. Oh. Nagasto na. Nawa. Ako pa'y Na, nung saan na to niron?
Tagaan kag tarungon kag hatag og bayad imong kuanon. Gasto yung kwarta. Sir, ay kag ang motor sir, istoryaw sa tanon sir. Sorry. Di na ko sala. Sorry kay ma'am, tagaan ani na lang. Maluod yung kuan ning kuan. Usa kan okay ra sa mga sir nga. Sir, ano yung may sir nga. Ka adlaw makapangitag pamaagi sa unom ka bulan nga batal kung makitaan nila nag medyos ang unom ka bulan sa tulod ka adlaw. Kung makakita man ng kandidata, pwede ninyo ni kuhaon dito. Okay ra na, way problema na sa kuha kay. Deposit lang. Ikaw may mahago jud na kay ikaw may magato-ato na nila diri. So ikaw na bahala unsa may desisyon nimo. Okay lang. Okay ra na. Tabang na lang pug muna og kaluoy. Kung mabot og upat ka adlaw, automatic repo na ni. Amo na ning na ma-apply ani. Amo na. So di sana ninyo dalon karon sir. Dalo na mo ni. Ano mo deposit na ni. Sir, Deposit basig ni. dili na ninyo iuli diri sir. Dili. Kay wa para ba mo kabayad og di na mo ni dalo. Pina na itong kanan na mo dito sir. Ha. Balance na mo dito ha sa unong 6 bulan. months, mag 7 months na. 6 months. Oh, 35,000 plus 7,000, 42,000. Pagitaan Wala po na sir, di na po na makayag bayad siguro. Oy, nonsa naman eh. 42,000. Dili na namo na sa lamang nagtrabaho na pod mi. Alangan naman. Ikaw ba ikaw nakusalig magkagaw nun sa ang tanang motoron. Ariano Kailangan niyo mapugos. Nabayaran nun sa ang motoron. Dalo naman na nila oh. Ay, bukla na kay. Hindi ka bahay na kuha na. Sorry yung kay ma'am.